Maghimo tag salad nga talong. Paglapwa og upat ka buok medium size nga talong hangtod mahumok. Ug mahumok na ni, patulua ang tubig unya ibutang ang talong sa plato nga flat. Kunis-kunisa hangtod mapino. Ug aron sab nga makit-an kung aduna bay daot nga parte sa sulod. Natural lang nga tanggalon ang daot nga parte labi nag naay ulod. Pero og gusto ka magpaka-exotic, nahala, isagol na sa imong salad. Karon paghiwa og kamatis, sibuyas ug luya. Paghiwa sab og limonsito, pug-ini ug kuhaa ang liso. Karon butangi sab ni og ginamos ug isagol kini sa kalamansi juice. Ug na-mix na ni, isagol na pod ni siya sa lamas nga imong hiniwa. Unya, isagol sa talong. Mao na ni siya ang imong talong nga salad. Lami kay nihimong side dish sa piniritong isda ug sa init nga kanon. Pagkinamot dayon aron kumpleto ang bisdak nga experience. Wa diri akong tigtilaw tuwa sa eskwelahan maong way mo tilaw ani ron, pero sure ko lami kay ni.